Gibantayan sa Ginoo ang iyang mga katawhan ug giampingan sa Ginoo ang mga tawo nga masinugtanon, ang mga tawo nga nagsunod kanunay kaniya, ang mga tawo nga sa kanunay nagpasidungog kaniya, ang mga tawo igsuon nga walay lain dinhi sa ilang kasing-kasing kundi ang Dios lang gayon. Ug ang mga tawo nga nagsalig sa ilang kaugalingon, nagsalig sa ilang kaugalingong kusog, nagsalig sa ilang kaugalingong kaalam, nagsalig sa ilang kaugalingong panghuna-huna, dili gayud kini mulungtad nga mga katawhan igsuon. Moabot ang panahon nga mawala sila. Moabot ang panahon nga mapuo sila. Apan ang tao igsuon nga walay laing gisaligan kundi ang Dios, makigkauban siya kanunay sa Dios. Dinhi sa kalibutan nakigiusa siya kanunay sa Dios, ug hangtod nga siya mawala dinhi sa kalibutan, siya nakigiusa gihapon diha sa Dios. Tungod kay wala man siya lain nga gisaligan, wala may lain siyang kasing-kasing ug sayang hunahuna kundi ang Dios lang gayud. Unang Samuel 2, versikulo 9 hangtod sa 10. Nag-ingon, bantayan niya ang lakang sa mga masinugtanon, apan ang mga dautan mga hanaw sa kangitngit. Kay dili magmadaugon ang tao pinaagi sa iyang kaugalingong kusog. Sa 10, mga puo ang mga kaaway sa Ginoo. Musinggit siya batok kanila, gikan sa kalangitan, hukman sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Ang iyang hari hatagan niyang kusog, ug lig-unon niya ang gahom sa iyang dinihog. Mao na igsuon bulahan kita kung wala kitay lain nga gisaligan. Bulahan kita igsuon kung walay lain dinhi sa atong kasing-kasing o walay lain dinhi sa atong hunahuna kundi ang Dios lang. Bulahan ka igsuon kung ang tanan nimo nga gibuhat dinhi sa kalibutan nagpasidungog ka sa Ginoo. Tungod kay gibantayan ka sa Ginoo igsoon, gisapnay ka sa Ginoo igsoon, ang tanan nimo nga lakang giatiman sa Ginoo aron dili ka mahiagom sa mga butang nga makapahilayo kanimo ngadto sa Dios. Bantayan ka kanunay sa Ginoo igsoon aron aduna kay maayo nga kinabuhi, aduna kay maayo nga kasing-kasing, aduna kay maayo nga hunahuna kung ang Dios naghari diha sa imong kaugalingon. Ug atong hinumduman sa kanunay igsoon nga isalikway sa Dios ang mga dautan. Isalikway sa Ginoo igsoon ang nagpadayon og buhat sa mga dautan dinhi sa kalibutan, ang mga naghuna-huna og dautan, ang mga nagsulti og dautan. Batok kaniya og ngadto sa atong isig katawo. Isalikway kana sa Ginoo igsoon og mga hanaw gayud sila. Og dili gayud sila mahimong magbadaugon tungod kay wala man kanila ang Ginoo. Nagsalig man sila sa ilang kaugalingon ug wala man sila nagsalig sa Ginoo. Apan ang tawo nga nagsalig sa Dios, bulahan gayud kanang tawhana. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga kitang tanan hukman gayud sa Ginoo. Kitang tanan aduna gayoy ganti nga ihatag ang Dios sa matag usa kanato. Sumala sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan. Sumala sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kitang tanan mga niluwas na sa Dios. Busa atong ipakita ang atong pagkaniluwas. Kita mo alagad nga matinud-anon kaniya. Ipakita nato nga aduna kitay kabag-uhan sa atong kinabuhi isip mga niluwas niya. Dili nato supakon ang gusto sa Dios. Dili nato supakon ang kabubuton sa Ginoo igsoon nga mao'y gusto niya nga atong buhaton sa atong kinabuhi samtang ania pa kita dinhi. Kitang tanan mga pinili sa Dios, kitang tanan mga dinihugan sa Dios. Ayaw ibaliwala igsoon ang gahom sa Dios nga gihatag niya diha sa imong kaugalingon. Ayaw ibaliwala ang espiritu sa Dios nga imong naangkon tungod kay gusto niya nga magkinabuhi kita, nga matarong o magkinabuhi kita sa mga butang nga uyon diya sa iyang kabubuton. Magkinabuhi kita nga adunay Dios, mag-alagad kita kanunay kaniya, gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.